Daghan kay kung nakita nga sa diyang niangat na ilang kinabuhi, nawa naman hinon sa Ginoo, na amnesia na, nakalimot na sa Ginoo. No? Sa diyang nagkagrabe, promote na, nawa na ang Ginoo. Nalingaw sa grasya, nalingaw sa blessing, nakalimot sa blesser. Mo na bantayan ni Ikson. Bantaye Ikson. Unsa man nga ang atong nakabot, unsa man atong nasinati, unsa man Ikson nga atong nadawat gikan sa Ginoo. Usarang ipangandoy sa Ginoo nga natay grateful heart, mapasalamaton nga kasing-kasing. Balik kung disa kagikan. Once ra balingaw kay ta, enjoy kay ta. Sa usa ka butang makalimot ta. Pareha ra ning sanlahon. Ang sanlahon mga Ikson nganong ang siya mo man balik kay tungod kay enjoy kay sila sa ilahang kaayuhan. Yes, naayo na ta no. Di na talikayan sa mga tao kay nawa na tong sangla na atong panit karon na normal na nahimo na tang mga normal nga tao. Di na talikayan so lipay kay mga siyam kasanglahon. Wa sila nakahinumdom nga ang nag-ayo nilang Ginoo, sila yung balik usa lamang sa tinud ng mga Ikson nangandoy ba ang Ginoo nga mobalik unta sila kay nganaman pastor di ba ningon siya asa naman dayto ang siyam, di ba napulo man mo ang giayo mo na bantayanan Ikson kaysa dihang naana atong gipangayo usahay mag-enjoy ta sa katubagan sa itong pag-ampo, mag-enjoy ta sa kwarta kay gi-bless ta, gi-promote ta into manager or supervisor, gi-promote atong posisyon sa boss kay gipaboran ta sa Ginoo. But usahay nalingaw ta sa sweldo nato mga Ikson no? Nag-enjoy enjoy diri shopping dito, shopping nalimot na ka ang sa Ginoo day asaman. Nalimot na kag disa kagikan no kay nag-enjoy ka, nagsubra kang na-enjoy mga Ikson sa panalangin, sobra kag enjoy sa milagro nga imong nasinati, sobra nimong enjoy sa breakthrough like what happened to the lepers nga mga naayo. Kabantay mo pirting lipaya nila kay na sila sa dalan. Ang siyam pirting lipaya nag-celebrate sila kay na normal na ilang panit, motipo na sila sa mga tao nga walay sakit. Lipay kayong mga sanlahon tungod sa ilang kalipay, sa ilang milagro nga nasinati, tungod sa kayuhan sa ilang balatian, nakalimot sila og kinsay nag-ayo nila. Muna Ikson gipainumduman ta sa Ginoo karon, ayaw jud limot-limot. Daghan ra bang gi-bless sa Ginoo nga nibalik og kaubos, gibangkrap. Ngano man nalimot man sa blesser. Sobrang enjoy sa blessing, nalimot sa blesser. Si Lord mga Ikson, listen carefully, look at me. Si Lord mga Ikson, ang iyang purpose nga i-bless ta for us to become a blessing to other people. Wala ta gi-bless ni Lord aron mawa sa iyang tiilan. Walay plano, walay panalangin ang Ginoo nga malaylo ta niya mo distansya. Gipiyalan ta sa Ginoo kay takos ta og angayan. Amen. Praise God for that kung gipiyalan ta sa Ginoo unsa man diha. Pero ayaw kalimti ang naghatag ang blesser. Pareha no, sa naitabo sa sanlahon mga Ikson. Yes, gitagaan silang milagro. Gipasinati sila og milagro sa kaayuhan, apan nakalimot sila pagbalik pagpasalamat sa Ginoo. Ang pagpasalamat importante. Kaya nga naman, the more we become grateful to God, sa dihang mapasalamaton ta kayo sa Ginoo, kamao ta mo pahalipay sa Ginoo Ikson. Ganahan ang Ginoo mo buhat na pud nimo og bag-ong milagro.